Peter wagyang kaya si Muhammad Baghir. Ay man niya na parliament speaker. Agyang kaya Iran at tigin na forces. Agyang Iran na man niya na reparadusiran peneo niran. Peneo nami. Agyang kaya pekauma ang mga sundar wagyang kaya Amerika sa kagubatayan sa agyang Iran. Ay man niya paka-welcome nami agyang kaya Amerika. So, ay man niya na okay, abiran ka pengal ka sa agyang Iran. Kakate, abiran patupuy. Ha? His country forces are waiting. Peter na gyang atigin na forces agyang kaya manan yan na Iran waiting for American soldiers to enter the ground so they can ay manan yan na puniyaw na gyang atigin na Iran forces na puniyaw na agyang kaya mga sundarwa sulid si agyang kaya Iran ka anami siran kapakaurani saya manan yan na mga drone o di na mga missile. Masakaw Express, kabar sa Basta Pranaw. Sa manen na i-update si sagyang kabar kagiyakyalta na isa miya kasalungan. So previously na kuan. So seron si sagyang kaya manan yan na Amerika o gyang ka Iran na min-extend si Trump sa 10 days. Min-extend si Trump sa 10 days. At the same time na inumanan niya na sa mga sundero adno to subilangan na 8,000. Pero aya mi atero iman to na 3,500. Okay. So padsa nagyang ko to. Leo sampa nagyang ko to 1,000 na mga kuan. To ni 1,000 na mga airborne. So gina ni kuan mapapadalamsan. So ikaduha nang utan negotiation na totally kialipatan da makaplawa nga. Yun so kabasatan no. Ay manan yan na da makaplawa nga agyang kaya kuan. Tunay ni negotiation sabab sa Peter man to agyang kaya Iran. Ay manan yan na ma-anticipate no to at tigiran na agyang kaya Amerika na di magakala. Sabab sa pagkakal niya nagyang ka Iran ka petembang niyan. Petembang niyan sa nga negotiation ugid nagyang kaya ground attack Iran na disiran di mereparado. Previously na Peter Iran na there is no involvement of ground attack. Pero giinay man to na kailaitan no. So ginan so seron si sagyang Amerika. So seron man sa sagyang Hezbollah ugyang kaya Israel miya panutultan no at 20 agusyaw amya binasera na tangke within 24 hours. So ilayin tanong ba naman na miniumanon. Rakes ayamanan yan na madaklot to ami angliran si sagyang ko to kaya tidawa isa ko isa gawi. So seron sa kuan Israel so miya panutultan no isa ko isa gawi Aya total no mi angal ko mga Israel na 5,772. 5,772 at totalan mi angal sigo yamanan niya ng mga Israel. So gito di tanaw dito ron. Imposible may to ipugap ditira na miya matay kiran. Sabab sa di katidaw na gagawa iya kadaklanon. So kituturog na mga tawayan na ibu ipreportera na miya angal. So giyan na 5,772 miya angal na genuine na nan sabab sa ayam niya ka reporto na giyan na health minister a Israel. So giyan ayam ni Bagurun kagay nagyang kaya hote na mipiyag sira na pagugup siran si sagyang adika tidawa. Finally, kagain na tinimba kira nagyang kaya Israel. Nilay tanong agyang utamiyang batas. Agyang kaya hoti kaya tanto kaya kakaran. Minipostak na nan. Tanto kung madal magyang uta kaya timba kaya si sagyang Israel. Ugid na yung uta tiga kan. Aya diran igira to minimba siran sa yamanan yan na missile. Na di gyang kaya Iran o di naging hoti na diran ke-determine o peray mi atay na gupiray mi angal. Sabab sa dabasan makasusold. Inunta na makapunew siran sa report agyang kaya
matatagusan ng mga reporter. Na yung mga tatagusan na reporter na mismo mga reporter agyang kaya Israel. So, igira, diyan nga na nadatara Channel 12, Channel 10, Channel 14, na gitubib ko ba siya nira? Diyan nga Al Jazeera, na ban sa agyang Israel. Datar man buwa CNN, miyaban sa Israel. So, madakla miyaban sa nakuan, news agency. Why? So, zero man sa kuan, Iraq, na previously, na malaw to ang uta kaya tidaw Iran roog yung uta. Actually na, ad na grupo san, ang mga mujahidin, resistance, aso support na giyang Iran. Miyati si Iran sa din. Why? Giyang gobyerno ng Iraq na papabayaan yan si Iran. Tingin na sa nga kikilid ganusan. Pero at the same time na adin man buo di san di ikuan, marevolusyon na mga Kurdistan. Agyan na mga Kurdistan, naginan man buo susuporta na giyang kaya Amerika. Why? So miya panutultan no, previously, before kapambatuan na nagkatidawa, na miya unad no pamaso, kaya pakasungsa na nga ng mga CIA, sa kaya-instrakan siran sa ayaman na yan na counter-attack niran, agyan nga na ng mga mujahidin san sa Iraq, aso suporta na agyan nga Iran. So siran di siya di makambubatutunga. Why? Gana mga mujahidin san, na dua makakalaban ni Ransan. Ay dua timbak ni Ransan. Gana mga Kurdis, why mga revolutionist, agugyan ka na yaman yan na military base sa naging Amerika. So ginan, si Iran sa Iran, tuloy-tuloy, Iraq, tuloy-tuloy sudiran ni Katidawa. So si Iran man sa nga Saudi Arabia, sa nga Bahrain, nakata, tuloy-tuloy sudi kapamumbay sa na Iran. Ay latest man to sa nga Saudi Arabia na tinimba ka na giyang kaiyakuan. To na ini, Iran, nakata, miya sugat Iran na giyang kaiyakuan. Surveillance airplane. Miya potolari sa loob na. Why? Kaya pasangan na tanto. So, ginan. Pwede sa nagyang kaya kuan, ka-pressure Amerika sa Iran. With na diran ka-pressure kagya aya sembagiran ni man to natigiran na we are waiting for the forces of United States of America. Okay. Ay man niyan na pakainguman nami agyang kaya mga sundaro Amerika. Ikadua nagyang kaya tigiran na kapangalaki Trump sa kambumba Iran sa agyang kaya energy facilities. Ay man niyan nagyang na mga electric facilities Iran, electricity Iran nang binasaan ko ni Trump na sembagi nagyang Iran natigin na we are waiting tanto atigin na miyati agyang kaya Mumbai Iran plano Iran sa kaya Mumbai Iran ra kami tanto miyati agyang kaya mga forces sa disiran pa kauma sugya ayap ke shout out 463 viewers ayap ke tangkad sa manan niya na pamikiran naging Amerika na did na beran okay ta kapangangalaka sa agyang kaya Iran so ginan mga previews. So sa nga State of Hormuz, na miya panutuluto akuan. Madakla miya kao kita barko, mala nagyang aya Russia. So pupuma kao kita gyang na mga barko, basta ad na coordination. Kagay na ad na pianing bakiran ro ang mga vessels, sabab sa da coordination, kaptugil nira na psulid siran. So ad na pianing bakro Iran, ay na niya na mga vessels. So, may pantagon sa ceasefire na the development din o kapakaya miya iris agyang kaya ko. Ceasefire aya ka ba sa Iran Iran last why kagay. Isa ko gawin natigiran na o kagay. Watigiran no adna ka pasada man niya na ceasefire na kailangan na langon ceasefire agyang langon na talag padami. Ceasefire sa yamanan yan na Yemen, sa Iraq, sa Iran, sa Hezbollah, o di nagyang na Lebanon. So dapat atigyan kaya Iran, na pa maka-ceasefire ngami, na kailangan na langon-langon din. Ikadwa na, maad nagyang utakapasada na, din nakatidawa. Di kami nidukatak. So giba mga pagarya, gawin ta preview sa tutultan, no? For the first time, nagyang sinitan niya na miya kapanawatawag. Di masira di makapluluba sa
pagugupkiran. Sugi mga emanan yan na prohiba, kaya pasangan natin tuwag yung Israel. Sugi na. Dawi ikatalo-pulo gawi iman to. Ikatalo-pulo gawi agyang nga adika tidawa. So, Peter itarampi sa kumyaw na 4 weeks bud. So, iman to na miya kaumad sa 4 weeks agyang nga adika tidawa. Okay. So, aya Peter na to na 4 weeks to 6 weeks. So, sa manin na ibukurangon na sa pulo uli magawi na ka-expire agyong ta Peter na taman sa emanan yan na 6 weeks. Iranian Parliament Speaker Muhammad Baghir Ghaliba say his country forces are waiting for American soldiers to enter the ground so they can rain fire upon them. Peter wagyang kaya si Muhammad Baghir ay manan niya na Parliament Speaker. Agyang kaya Iran at tigin na forces. Agyang Iran na manan niya na reparadusiran peneo niran, peneo nami, agyang kaya pekauma, ang mga sonder agyang kaya Amerika sa kanggubatayran si agyang Iran. Ay man na paka-welcome nami agyang kaya Amerika. So gi, ay man na yan na okay, aberan ka pengal ka sa agyang Iran. Kakate aberan patupuy, ha? His country forces are waiting. Peter na gyang atigin na forces agyang kaya manan yan na Iran waiting for American soldiers to enter the ground so they can ay man yan na peniyaw nami yung atigin na Iran forces na peniyaw nami agyang kaya mga sunderwa sulod si sagyang kaya Iran ka anami siran kapakaurani saya manan yan na mga drone o di na mga missile. Ano? Iranian comment follow the US announced that about 3,500 personnel have arrived in the region with the warship USS Tripoli. Niya panutul si iya agyang kaya manan yan na niya announce agyang kaya Amerika adun ko no to so 3,500 talong gibutigin agullimagatos ang mga army oy udi na makapopon si sagyang kaya Amerika ay manan yan na magda sa gyang ananakuan warship USS Tripoli 3,500 emanan niya na minyo manirasan namiya ko masangkod sa gyang na emanan niya na karagatan agyang kaya maranisan sa State of Hormuz. The Pentagon is preparing for weeks of ground operation in Iran. Sa manetigin agyang Pentagon man agyang kaya military agyang kaya Amerika na di kundi imreparado uway sa agyang kaya ground operation udi nagyang kaya tigira na conventional akatidawa. Although it is not clear whether Donald Trump will approve them, Washington Post reports. Uwi tigyan na gyang kaya Pentagon na gyang din yan di ka preparado uway na di pa na masisigurado pag-aproba na Trump agusudi agyang kaya ground attack mala preparasyon ni ran sa ground attack padsi sa gyang kaya mga Samaria kabar sa gyang kaya BBC ang lalakatanan U.S. Secretary of State Marco Rubio said on Friday that the U.S. could achieve its goal in Iran without any ground troops. With na yung U.S. Secretary of State, U.S. Secretary na Peter yan sa Friday, kalutangiran ko na yung Iran. Sa kukapugubatera nun, bapya pandemanan yan na the ground attack. So, giba ikuan, paman na Gina Amerika na berang-berang sira ni kateru. Ad na tigira na yaman niya na da ground attack. Agid sumiyo na Peteru na deres no involving for ground attack. Ngkay no to nakagiya madagla putay. Once operate siran sa alinader panumpang. Once operita nira na nga ground attack na madaglatan to putay. Kagiginan na diserto na andid ni kailayam sa yamanan niya na ground na penirikan niran ro sa yamanan yan na cluster bomb na miya toira na nga ng mga splinter. So gina ni kalakaging Amerika
ubay barat na basiran ang ground attack kamadaklatan to putay. Previously na kuan, ging ang mga tao sa Amerika na gusto mga dator o politician ro na 63% na di makaayon sa nga giraya kini Trump.